Pagkaon! Magtutundo! Bangon! Malulod na ka to sa kayan! Unsabay inyong gitalisangan. Magtutundo! Kusog kayong hangin! Ug dagko kayong baod! Malulod na kita! Pagkagamay sa inyong pagsalig. Bagyo. Hangin. Unos. Mukalma kamo. Oh! Kalit kami kalma ang panahon! Kinsa makita siya? Nganong bisan ang panahon, mupatuo man ka na niya. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Aging pagyukbo na ning Semana Santa, ang RMN drama mudalit kaninyo dining hamubong sugilanon nga makapapukaw sa atong pagtuo ug pag-ila sa tinuurayng Dios nga mo'y naghatag kanato og kinabuhi. Kining sugilanon nga naguluhan. Heal me, O Lord, and I will be healed. Albularyo. And I Kini ang will be sugilanon na saved. angay natong panaminan kung kinsa gyud ang angay natong simbahon ug alagaran. Atong hinumduman kanunay nga aduna lamay duha ka espiritu nining kalibutan, ang espiritu sa kamatuoran ug ang espiritu sa bakagon. Dili magsugod ang duwa sa atong sugilanon. Albularyo. You are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save. Oh, linya lang. Oh, kadtong wa pa makaschedule karong adlaw. Pa-schedule una mo kay naapay daghang nag-una ninyo, ha? Kay ang atong gi-prior din katurang naa sa listahan. Inday, mahimo bang magtambalan ko karong adlaw? Nakapaschedule na ba ka, Manong? Wa para baday. Na, Manong, pasensya, gyud kahit. Kinahanglan gyud nga magpaschedule ka kay naa pa may daghan nga nag-una nimo. Pero Inday, layo pa intahon kaayo ang amo. Nawa gyud ko'y mahimo, anak Manong. Kay di man ako'y magbuot. Ang mananambal man. Paschedule na lang yun, Manong, para sigurado. Nakaila ko nimo. Gawas kayong lawas. Ug ayaw na pagbalik pa. Dili dayap. Katapusan na nina kong mando nimo. Pahawa karon dayon ug ayaw na pagbalik pa siyang lawas. Gusto na! Upawan ako! Pasag din ninyo siya. Pagkuha hinon mo og tubig ug paimna ninyo siya. Okay na kami siya. Pita! Maayo na kana siya. Nigawas na ang mga engkanto nga may puyo sa iyang lawas. Papahuwaya una ninyo siya.
pislita Dalia kana. Dia dapita. Dia dapita. Kana sige pa. Iduot pa. Kana. Ay! Oh, Ay! unsa man kaya pa nimo? Wa ko makasabot sa kasakit. Di ko mahimutang ini. Ay, unsa bay gusto nimo magpa-doktor ta? Ngano ni? Mura man kong nagdagan-dagan ang kasakit sa kulawas. Uy, pagtarong diha undo, uy. Ay, Oh. ni amas sa kuntian. Di na yun magwanta. Ngano man eh. Ay, dili na nga mahimo din do. Kinahanglan nga dad-o na jud kas ospital. Kumusta naman si Dindo, Dalia? Maarang-arang na siya, padre. Pero, mikalit og burot karon ang iyang tiyan. Unya, sagad gyud mo sukmat ang sakit sa iyang kalawasan nga dili gyud niya masabtan. Ay, wa pa ba di ay mo magpa-doktor? Dito na migikan og ospital, padre. Pero, dako na kaayo mi og gasto. Og ang kahibulungan, kay wa gyud findings ang mga doktor kung unsa gyud iyang sakit. Oh, mahu ba? Dugay na ba na niyang kimo ang iyang sakit, ha? Dugay na, padre. Muwalo na katuig sukad sa iyang pagpanambal. Nagpadayon pa siya sa pagpanambal karon. O, padre, dili niya mahimong undangon ang pagpanambal, padre. Tungod kay mauna lang na bugtong gisaligan sa mga taong pobre, nga wag yung ikagasto sa pagpa-ospital. Oh, pero Dalia, di ba, isultihan taman mo, nga angay nang isurrender ni Dindo ang iyang gahom sa pagpanambal. Sigurado ko na mauna hinungdan kung nganong nagbalik-balik na ang iyang sakit nga wagay findings sa doktor. Unsa man gyud ay puot nimong ipasapot, dre. Dili gikan sa Dios ang iyang gahom, Dalia. Gikan kini sa demonyo. Pero, imposible kaayo na, dre. Santo ninyo nagod na ang misud sa iyang lawas. Og ikaduha, dibuto kaayo mi ni San Vicente Ferrer, dre. Dugay nang lahik ko ang akong bana. Mituman og misunod gud mi sa mga sakramento sa atong simbahan. Dili sayop ang iyang pagkalayko, Dalia. Dili sayop ang iyang pagdawat sa mga sakramento. Apan ang dakong sayop, kay naghimo siya kaugalingon niyang mga ritual gawa na itudlo sa simbahan. Ang paghatag og mga habak sa mga tao na kung supa ka na sa pagtulunan sa atong simbahan. Busa, angay ginaniyang hunungon. Ilabi na sa pagpatuo niya sa mga tao, nagisudlan siya sa espiritu ni Senyor Santo Niño. Way ingon ana nga pagtulunan o pagpanudlo ang atong simbahan. Busa, likahi ka na ninyo. Dili gyud ka na iya sa Dios ang gahom sa iyang pagpanambal. Kinahanglan nga magpa-deliverance gyud siya. Unsa?
Mao naman ang ini, oy. Usagid kabuhan kapin nga nagpaabot aron makapabok dinhi aron magpatambal. Pero ang mananambal, mao na hinoy akong masakiton. Bitaw no, nahasta sab ko. Hapit sab mo usa ka buwan nga nagpaabot ko ining higayonaw na karon. Mapakyas na sad. Ikabi nga ba ka ining akong gipamati sa akong kalawasan king pamuna ko. Wa na ra ba gilaing maayong tambalan dinhi? Kiniragid si propeta Dindo mo'y ilado kay tanan. Siya gigitugahan sa espiritu ni Senyor Santo Niño aron makaayos tanang mga sakit. No, di na. Pero ang nausa naman ni Ron. Ang mutambal naman hinoy angay tabangan karon. Wag kita'y swertiin eh. Maayo siguro nga. Sundon na lang nato si Padre Abel dito. Isurrender na lang nimo ngadto sa Ginoo kanang imong gahom. Nabuang ka! Aray, kasakit. Ako na hinuuning isurinder nga kabilin pa ni sa akong mga apuan. Pero dito, dili iya sa Diyos ang imong napanunod nga gahom gikan nila. Hilom! Nabuang ang pareha. Ayaw pagtuo ang aniya. Siya mo yawa. Ako na hinudautan ini. Nga daghan na kay kung napaayo nga mga masakiton agay. Pero din... Hilom! Hilom na niya! Ang binalana. Ambi, kaya kung ayuho na nga akong kaugalingon. Gina! Oo. O di ara. Ambi. Sa ngalan ni Jesus, sa ngalan sa mga santos, o ni Birhen Maria, pahawa sakit. Pahawa! Ginoo ko. Dito, nga naman ang imong tiyan. Migihimok siya. Migihimok og maayo. O murag doon ay mga kamot na milakrason sa imong tiyan. Ginoo ko. Ginoo ko! Ano man eh? Dalia, tabang! Tabang, Dalia! Tabang! Kumusta na siya? Naa siya sa kwarto, Dre. Dako na kaayo ang iyang tiyan. Ugon sa may iyang hunahuna karon. Andam na ba siya? Nga isurinder niya ang iyang anting-anting. Pasaylo ako, Padre. Huwag yun siya plano nga isurinder ang iyang gahom. Mas palabihon ko nun niyang mamatay kaysa iyang talikdan ang iyang pagkamananambal. Mao ba? Makadaghanan ako siya sultihin, Re. Nga kinahanglan, nga iya kining isurrender ngadto sa Ginoo. Apan nagmagahi gyud siya. Mahimo bang ako siyang sudlon og istorya? Oo, mahimo man, Dre. Ginoo nga naman. Imo kong gisugo sa pag-ayo sa mga masakiton. Pero nga nung gisilutan man ko na imo og ingon na ini. Naghatag ko og mga taming sa mga tao aron mahalikay sa mga katalagman. Pero nga naman, asilo ako, Diyos ko. Kunod sa may akong mga kasalanan.
Kumusta ka na, Dindong? Padre, gisilutan ko sa Ginoo. Nagasa ko na yan, Padre. Unsa may huna-huna ni mo karon? Huwag ka ba'y plano? Aron imong isurrender kanang anting-anting nga kabilin pa sa imong mga katiguangan. Ayaw pagilak dito. Dili ka ngay mahinugon sa gahum nga dili iya sa Dios. Ang angay nimong buhaton karon mao nga dawata pagbalik ang mga sakrimento nga gitudlo sa atong simbahan. Og talikdanan nimo sa hingpit ang mga orasyon og mga linggam. Wah, unsa man, andam ka na ba nga modawat pagbalik ni Kristo? Pero, Dre, wa ko mo talikod sa atong Diyos. Ang pagdawat sa gahom nga dili iya sa Dios. Samara, nga imong gitalikdan og gisalikway ang tinuod nga Dios. Mao kinahanglan nga maginulsol ka ug mobalik na kaniya. Og siya lamang ang alagari, kay siya lamang ang buhing Diyos. Si Kristo lamang ang buktong manluluwas og labing gamhanan. Og dili ang imong mga lana og anting-anting. Dindo, tanawa ang imong tiyan. Naulian na sa normal nga kahimtang. Wa na siya mupurot. Dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, O Jesucristo nga among Diyos. Ang hari sa tanang hari. Labing gamanan nga Diyos. Huway sinugdanan ug huway katapusan. Salamat kayo sa imong kaayo. Salamat kayo sa laing kinabuhi. Ngay mong gigahin para na ako. Salamat kayo. Naayo na gyud ka, Dindo. Sugad karon, Ginoo. Ikalimtan na nako sa hingpit ang akong pagkaalbularyo. Talikdan na nako ang mga butang nga iha sa dautan. Ug pinaagi lamang sa imong krus, kami naluwas. Salamat kayo sa imong paghigugma o pagpangga namo. Salamat kayo, Ginoo. Sa imong pagpakamatay sa krus, tungod sa imong nakukugma diri ka namo. Dalaygon ka, O Jesucristo. I pray you are the one I pray. Heal me, O Lord, and I Catechism of the Catholic Church, 2116. Ang tanang matang sa pagpanag-an kinahanglan isalikway. Sama kini sa pagdangog kag Satanas o sa mga demonyo, pag-umol sa mga patay o uban pang mga buhat nga sayop nga gituoang magpadayag sa umabot. Ang pagkonsulta sa mga horoscope, astrolohiya, pagbasa sa palad, interpretasyon sa mga tinibad-on ug mga riba,
ang mga panghitabo sa maabot ug pagdangop sa mga engkanto. Kini sukwahi sa dungog ug pagtahod sa mahigugmaong kahadlok nga nautang nato sa buhing Dios lamang nga wa nay lain si Hesukristo. Kinsa nagpakamatay sa krus. Busa kay igsunan, giawag kitang tanan sa pagbalaan sa atong kaugalingon ug kanunay natong itisok sa atong kasing-kasing nga dunay lamay usa ka manluluwas. Wa nay lain ang bugtong Hesus nga gilansang sa krus aron pagluwas kanatong tanan. Ug dinhi mga higala natapos kining sugilanon nga gituyo sa paghimo agig pagbalaan nining adlaw sa Semana Santa, sugilanon nga naguluhan. Albularyo. Sugilanon nga gibuhatan og duwa sa radyo ni Emmanuel Sacul ubos sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Bense, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Pangiscari. Ug mga higala sa di pa kami manamilit kaninyo aniya naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Dalia, Ingrid Vertudazo, Oldman J. Badayos, ug ingon sa papel nga nayawaan Clint Garing, Dindo John Pujanes, ug ang nagda sa papel sa pare Oji Rakasa. Inabagan usab nining mosunod Carol Marie Cain, Ray Arellano. Ug hangtod na lang sa sunod Semana Santa pohon, kini inyo higalas kangina Ray Arellano moingon, ang Ginoo maanaa kanatong tanan. Daghang salamat. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide! Ang takna ato garato sa atong bag-ong construction partner, Century Peak Cement, Cementodo para sa Pilipino. Living testimony. Pag mag-grigla ko, daghan kay grigla nga dagko kay mga apol-apol. Unya, dugay kay muundang tagpila ka semana, do ka semana. Nga dagko kay mga apol manggawas. Dili normal ya mo tong ang gawas sa resulta dito nga ang akong lining sa mattress naghubag. Nga katong natagaan ko sa kung pagumangkon og seed panyawan capsule. Oh, gwapo jud ang seed panyawan. Nilulin Monte Alto Balibar. Mga pait nga kasinatian nga tabangan pinaagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing Incorporated. Diabetes, usa ka sakit nga lisod ug delikado sa atong mga lawas. Tungod aning pwede ka mamatay sa komplikasyon sa kasing-kasing, kidney, atay, ug uban pang mga vital organs sa atong lawas. Sukla nato ang diabetes. Mag Life Extension Vitamin D3 na mo. Rekomendado sa mga medical doctors. Mapalit sa mga butika. Usa ka senior citizen nga si Nanay Bebe nga taga Carmen Surigao del Sur nga makahatag sa iyang testimonya nga siya naayo sa iyang balatian. Nagtumar ako sa Bila-Bila, duha man ako kabuyan, naarang-arang na ako kuman makapanaw na. Tapos ako kamot na ingas-ingas. Na ako kuan hapyas Bila-Bila. Kumanak makalakaw naman ko. Kung sa sikitay nga na-stroke. Na-stroke ka? Sa Paragis, Bila-Bila, dili na ka. Mag-agwanta pa.